Malipayong kabuntagon sa tanan, nindot kayo nga kabuntagon. Usa sa mga butang nga hinahinay nagnawa karon kini bang practice sa mga bata nga mumataog sa Dios. Kita ang mga edad-edara na dinhi, ako tiguang namang pukog sugod o kamo nga mga edara na dinhi. Mahinungdanon kaayo gyud nga gitudlo nato sa ato mga katiguangan nga mumataog sa Dios. Unya matuog pud og sa Dios. Sa una panglatuson mi sa una og dugay mi magmata no sa among nanay, sa among lula kay matud pa nila ug maunhan kuno ta sa adlaw ug musaka na ang adlaw unya di pa ta mo mata luya kuno atong lawas. Tinuod baya pod no kay karong panahon na daghan na sa mga batan-on ang wa na mo sunod sa unsay proper pacing of life. Kanang wa na bay gisunod nga routine. Nay uban nga tibok gabi maglakwat sa tibok gabi ga internet, tibok gabi ga computer, tibok gabi ga duwag ML na pagka adlaw tibok adlaw pod natug. So imbis gitagaan tas Ginoo kagabion aron ta mga tug og tarong aron malagsik atong lawas, wa na inon pud ta mga tug kay ang gihatag sa Ginoo nato nga para pangkatug mo may ato nga gilakwat sa o niya ang adlaw nga mo ipang trabaho mo puy atong ikatuog. So piskay og sa atong kinabuhi, mga ginikanan, mga apuhan, tudloan nato atong mga bata nga mangmata og sayo. No kana ganing uban di ka mao mamilo og habol, di ka mo mamilo og unlan. Mata tag sa Dios kay importante ang pagmata og sayo. Matud pa sa mga tiguang kinahanglang muuna kitag bangon kaysa adlaw. Kay maunhan ganita sa adlaw, magluya kuno ang atong lawas. Mataog sa Dios, mga bata, mga youth, mga kabatanunan, ug mga tiguang usab. Naanad matag-matag sayo, usahay gani, matiguang alas 4 pa. Sa una, magrosaryo na, kita. Magrosaryo na, luhod, unya, pagkuman, andam dito si Kwate, unya, sugato na ito atong bagong adlaw, diya sa kalipay, kalagsik sa lawas ug kalag, ug ang pagkamapasalamaton sa grasya sa kinabuhi og lugway sa itong pagpuyo ni kalibutan. Mangmatatag sa iyo,